Mas gipaligon pa ang Ligtas Pasko program sa Talisay City Police human sa nitabong dakong insidente sa pagpanuli sa usa ka pawn shop and jewelry store sa Dakbayan sa Sugbo. Niduso na usab og resolusyon si Konsehal Gail Restauro, chairman sa Committee on Peace and Order nga nagpahinumdum sa kapulisan sa Dakbayan nga angayang pagpahugtan ang seguridad sa business district ilabi nang nagsingabot nga kapaskuhan. Samtang mipahinumdum usab si Mayor Sam Sambulia sa Talisay City Police nga siguraduong mabatyagan sa publiko ang presensya kanila sulod sa 24 oras. Subay niini gitataw ni Police Colonel Wayne Magbanwa, hepe sa Talisay City Police, nga subsub karon ang gipahigayon nilang kampanya nga Ligtas Pasko. Samtang andam usab ang City Toda nga muabag sa kapulisan ilabi na nga ang ilang mga traffic enforcer ana kanunay sa kadalanan. Ni-invest magyud ta sa ato ang 24 kaswati patuyuka gina sila sa ato ang mga establishments and kanang importante gyud na uniformado ang mga suroy-suroy, uniformado ug armado kay kung armado lang man way uniform basig it will set a bad precedent and example to the people. So gwapo gyud na uniformado sila, armado sila, nagrobing sila because dapat magtuyok-tuyok gyud sila. Bisag wala pa tong nahitabo sa Cebu City ato naman nang pangandaman. To inform lang sad sa public nga kita din sa Talisay dana natay alarm system, so katong mga financial establishments nato, mga bangko nato dinas Bulacau na sila, mga pawn shop na sila coordinate lang sila o katong wala pa makapataod coordinate lang sa police nga na sila pislito dito mo alarm na dito sa atong command center niya ato nang gipaningkamutan sa police nga ang ato ang response time is kanang dali. Wa ko masayop less than 10 minutes